Yay! Welcome sa Sinolom! Laka. Tanahon pa lang ni mo siya. Kiatot na. Laka. Kiatot. Mayong bungkag. Welcome to my channel. Another ride, another shade. Paingon ko og Sinolom para mag-relax ka jud. Nga gitawag na ako nga a short weekend getaway. Char. So, pag uman na to, diretso ako dire. Mapit. Kaya ko mutuyok liter. Kaya kung tabok na ko kay balik ta. Kaya yung pakdo. Alam ko yung Gcash. Na. Uy. Hihi! Oras na be, oy, mag-8 na. Lah. Wow, na sila ikon ba eh. Depensa diri oh. Na sila ikon oh, wall oh. Para in case nga Landslide. landslide, protected siya. Paano na siya kanang basta ka na eh. White stones ba? Napay tawag na. Pilpa diri oh.
Wow. Kudos. Diri ang taka. Taas baka kahuyan. Ano ka? Tubig. Moderate tong area oh. Mambuaya pa manggod ni. Dasar itu dia ay. Dito ya. Hindi eh. Ano to siya padalan pasaka lang. Lagi pero naman ako kaya muna ako pumunta gamay. Hindi eh. Nasa siya signage duwa na siya kaliguanan. Okay. Maning kawa sa ula oh. Mo ba ni? Pasin. Wa man magsilbi. Kawawa naman. Kawa. I still forever wish you would never be mine. Na. Dili dire. Dili. Layo. Layo pa dito sa Mambuaya deh. Nyamingong ka magbasa taguli nya init kayo agoy gusod. Kana dia na mau dia. Asa hinay. Di ko sure murag Minta tabi. Pumunta na tabi. kanara ba agas tubig oh. Punta na. Kanang sir, maing buntag. Asa dapit diri ang sakit to Bulaw. Bulaw. Unahan ra. Okay. Thank you. Nan palagi. Sa gulo eh. Naman tong shore. Yo, nahan na tong tulay. Nan sa tulay. Sumilon unsa ganito nga falls? What? Limot mo ko. Di mo to. O diri na to. Kana ang pagana bitaw nimo. Unahan ba gamay? Gamay na lang gyud. Pagtugsong nimo. Ah, oo. I remember now. Oo. Jerwan, Kini sinolom. o di ba panawag di? O daan ko O pala lagi niya ako ingon. Di ba pasaka pa siya baan na dinit. Ah, Na din dalan. Sinolom din. Laoy. Tuk-tuk mo kayo. Tapos unya na pa gyud. Grabe ka luksong. Arang-arang na lang ni guys dito sa saan na pag kita. Ah, to saan? Ay salay. Tuktok kayo eh. Oo. Para dahil lang. Ha? Sakto ra. Sakto itong dalan gitahak. Nanay signage nga sinulong Paulson.
Napara ba'y panaog ani? Grabe ka tuktok. Subitaan na lang kay bubura. Dili pareha sa kung ano? Dito sa Kuwas Salay. baboy eh. Salay no? Oo. Putda na kong break oy. Hadlok ito eh. Unsa man ay maibuaton? Bontai ba? Unsa man ay maibuaton? Bontai lo? Wala uy, ikaw rin nakakuan imo ng gininhawaan. Amaw. Bontai kay mura siya og ilang septic tank diri open ba? Open siguro na imong kuan lab, sarado akong kuan di ko kabaho. Adi mura og nabuot ato nga baho kay wa kagawas. Ang baho mo itai ah. Or sa guma ni. Bising gagawan pa sa guma diri. Base na guma diri. Sa ting harabis ng guma, sa bawan tayo eh. Ang bawang tayo ng guma ba? Mo gyud among panginabuhi namin may yuta sa mga gumahan lang. Bawo kayo? Sa Buanga, mo na ang panginabuhi sa angkol. Bawo kayo? Oo. Tuda ko kwarta. Oo. Pero wala na to yuta na mo. Kuan na. Baligya na? Baligya na oy, nahinay bahin gyud sa kong mama nga gibaligya sa ni angkol. Mama na sa o. Gitugta naman po ni Papa kay pangtambal man ni Auntie Lucia. Ay mo. Sukir na eh. Nalay madapat. Nasaan tani? Disi sulong pol diri. Sinulong ba? Oh, lagi. Prambulaw, siyempre pagyanan. Oh, mora gyud. La diri na tong kano. Taplian to gamay sa kay. Gabi wito ka direk kay dalan diri. Dahil lang ibago man akong brake pad po sa likod. So, tira kay tantong delikado. Masaligan ra. Charmos. Ginamos. Ay. Wala lab. Wala? Pagkaraw. Pagkaraw. Hinay diri ha, nay tubig ang paano. Nay. Mas kuan man ni gyapon ni diri lab. Ha? Mas tirik de gyapon. Mas tirik gali. Grabe naman akong pugong maus-us manggid ko. Unsa lang ka ako? Napay mong bugat. Kalawas. Wala ko. Ako tanan. 100% plus another 100%. Pakana. Grabe to dito no. Grabe oy. Bintahan na lang kay dili nga nakataas. Di para sa salay ba nga hasta taasa. Hala, tuwa ko lang. Napagali. So, kung wala pa ka ni Kidre, hinahinay na gitaon mo. Punta na, asa ta magkalan eh. Mawat. Ang motor man, lahat makaparking ang motor. Dili madala. Baklay gid be. So pila tanan? 570. Sorry. May buntag boss, sa parking. Dire? Ah.
At last, niabot ra jud. So far, so good ang biyahe. And thank God nga nakaabot mi nga safe og sa gihatag nga maayo nga panahon ron. Init lang kayo. Whew! May tubig? Bottle water? Pila? 71 Okay. Pila to? 70? 70, 1 liter. 1 liter? Wala mo tong 500 lang? Wala, sir. Ano na? Sila ka box, sir. Isa lang, madam? Dahaw eh. Good morning. Yes, Naa. Adiri ra ta kita. Yara tanan doon sa pula. Unsa oras mabibo diri, ma'am? Unsa oras mabibo diri daghang tao? Kar Sa mga tao pangapatula. pero bibo ang pandre. Weekend. O, kuhan mo ang gitang dito pero kay para ano siya, 30. Pwede ra media? Sige, thank you. Dol, salamat. Yay! Welcome sa Sinolog! Kabaw naman yan! Puro kong pakya to eh. Eh? Kaya ka ng bahay, di ba? Next guy, ka wala yung tao dyan eh. Dahil dapat sila yung kumakaling ko. Okay, alas 5 yun. Ang buktor! Okay. Ano, apil mo rin. Tumnaw kayo, tumnaw. Tumnaw. Wait, para apil mo sa video vlog na ko. Lawan dito. Hindi ka wala ulan mo. Yan. Nawan, ay. Done for today. Bugnaw kayo, nanugnaw na ako ganina. So, takbo na to. Wala ka, isa pa na ko. Pag na siya na. Wala man.
Ala, kulang ang kuan. Sa hayag kayo, dapat gamitan ako 32. 16 na mo likod. Yagap ko. Sana nakapunto na dito sa Tuligan ba? Falls Yakon. Ah, dito tapon. Dato ka steps. Na, Na, okay na. full na. Sige na. Test mic. Test mic naman ka. Gusto lang nako. Ala ka. Laka. Panahon pa lang ni mo siya. Kiatot na. Oh yeah. Nakaya mo guys sa multicab. Ha? Nakaya gani sa multicab. Ano na po? Pagpipit oy. Ano sinate? Hey! Grabe ka, Tirik. Laka. Woo! Tirik kayo na. Katog yung pakurba dito, puro man to ko ano eh. Kahit kay na helmet. Oops. Bato lang, bato. Makulbaan, butado eh.